dining mabugnawon o ulanon nga kabuntagon. Nining nindot kayong Domingo nga gihatag sa Ginoo nato, laing adlaw sa grasya, laing simana sa itong pagpaningkamot, uban nato mga parokyano o mga online viewers nato sa nagalalang bahin sa kalibutan. Good morning ninyong tanan. Pasalamatan nato ang Dios nga abot pa kitag laing simana na usab sa atong kinabuhi. Pasensya na mo sa tingog nga pagadaghamang napagaw po din no? Si Ma'am Arlene na nang likod, classmate mi ani ron, no? Kinang sagungsong ahong tingog, wa man po ko hilante, pero hanang hago untay istorya kay kanang gilok ang tutunlan. Nindot kaayo ang ebanghelyo karon. Ang sumada sa ebanghelyo karon, kining pangutana ni Jesus sa mga tinun-an ni Juan nga gasunod-sunod niya. Ingon ang Ginoong Hesukristo, unsa may inyong gipangita. Muna'y main point sa ebanghelyo rong Domingo ha. Sa may inyong gipangita. Tulukibo ning mga pangutana nga naman, kay sa atong kinabuhi tinuod kini. Piskay og maghuna-huna ta matag karon og unya, sama po atong gipangita sa kinabuhi. Daghan ra ba tag gipangita? Kamo mga minjo na dinhi, sama iso gipangita matag gabi nga magduog mo sa inyong bana o sa inyong asawa. Sa inyong gipangita, kamo mga wapay trabaho, nangita mog trabaho. No? Kamong gubot pa sa lukot inyong pagpudyo, nangita mog kalinaw. No? Kamong wapa swirtiha, kitang wapa swirtiha kita sa kinabuhi, nga murag wapa ta makaangat, wapa mahiluna atong mga anak, kanunay tang kabaylo-baylo, kanunay tang pangutang, nangita taog, kasulbaran sa atong kalisod. Daghan jud tagi pangita. Mo niingon na Ginoo sa duha ka mga tinunan ni Juan kasunod-sunod ni sama ijo gipangita. Kita nga nasakit o naay mga sakit, nangita tag kaayuhan sa atong lawas. Ako bag-o pa mong gawang gioperahan og mata ag sa Biyernes. Nilingduhan ako ka mata kay tungod sa complication sa diabetes. Tak-tak po ang 50,000 yung matang. Agahong mga binisahag, minatay sa Gomez o sa St. Peter. Igo ra po ipabulikat sa ahong kalimutaw. Paninglon sa Ginoo di ay tanan. Igo-igo po niya. Kanay lagi pong di na matakasabot at try na itong kalimutaw kay usay inigtanaw na to, mura magmabalintong na ng tao. Ito nakadecide kung magpa-opera. Kay nangita lagi taog kaayuhan sa lawas. O lagi na resulta na po ni siya tag-inom og tuba og Pepsi. Yung saka po itong sugar na hanap ang pananaw. Pero samtang buhi pata naadyo tayo gipangita. Unya mahinungdanon sa kinabuhi nga mahibaw tagsay atong gipangita. Nga naman, kanang atong mga gipangita, mao man ay gingon sa in English o magpropel, mao nay mag-push nato, mao nay magtukmod nato sa pangpanlimbasog aron makit-an nato ang atong gipangita. Kining pangita, kanunay jud ko ani sa gamay pa. Number 1 sa unang isampol ng pagpangita, kining pobre bitaw ta sa una, kasagaran po nato ani, sa pa mo mga profesional, mga kabos man jud o kinabuhi, kay kasagaran nato sa una, bisang pag-arangan po tagpakabutang atong ginikanan, patilawon mo jud kinabuhing pinobre. Kanang bakasyon, gutom. Sa una gutom ng bakasyon. Na bisag unsa na lang may imong buhaton aron ka makakaon. Ug nay maglugi,
hutdo ng butbot og lubi, no? Kabano sa una. Kanang bisag mura naggapas bitaw ng butbot bitaw na dako na kaajo kanon nimo apil ng karot. Kanang kadot bitaw kanang nay mura kaila ba mo kadot kanang naa sa unod sa lubi nga humok. Ikunkon bitaw na usahay maligo ta manang gukdon putag inaan, no? Sige kag pangita. Duha ka butang ang kanunay na mo pangitaon og bakasyon aron mi murag na kita snacks. Number 1, magsige mi pangita sa una og daho anay bunga og tipo nga iti og alansidjang. Na mga batanon ani ana mo kaabot ani. Mga tiguang kaabot mo ani no. Kanang tipo lisog tipo kanon na og alansidjang. Anja ikaiti na. Ana man na ng mga puno ag buli. Inig iti atong dahog tipo gikan na gana sa lubot sa alansidjang. Munay among sangagon. Lami man rin mo kaon tag itig langgam. Di man na madunsa. Munay among kanumura pog manih. Basta mangita ka, naadyo kay makaplagan. Ikaduha, kana mangita mig dugos. Sa una manggo sa gagmay pa mi, kanang dugos nga ihas. Lain naman go ng hani karon kay cultured naman. Sa una kanang dugos nga ihas man. Imong pangitaon atong lasang. Kinahaguan ng mamuhag o bahay o pudjukan. Makarisgo og kinabuhi. Nga naman, mukujog man kag mga dagko kay kamong gagmay kamoy tig dabdab mga high school mi sa una. Di man nalim kay kanang bay og pujukan anang tipo kinta pa ng litar o anang kahoy. Number 1 nga pang-alkunta ana kadyo. Na magdamo og balde, magdagpisi. Na kamo mga batanon, kami mga bajong-bajong. Kami mo in charge sa pagdaig og so kay dabdaban man ang bahay kay mahadlok man ang putsukan og aso na tuwa tong mo sugod og saka mo sugod og hapwa gadaog sanggot gadaog sad ay abison man nimo tong bahay sa putsukan kay tuman sa ilawom tong dugos ina pinaspasay na kay og di nimo maapas og abis di nimo madali sujupon man sa mga putsukan tong ilahang hani. So dinalian kadumdum juko nang namuhag ni og kanang pudjukan diha dapit sa Kalumbangan at bang na sa Kadaroy diha sa San Isidro no part sa barangay Bantulinaw ingon arong gawan-uwan kinahanglan namang pugaron kay namiso naman ang mga piso sa pudjukan manglakaw naman na sila bijaan naman na ilang bay. So kadamig mga lukay nga gikukod kanang gibangan. So pagdaig pa napawong pabitaw among so basta tanang pudjukan dinaganay mi tanan unya aron di ka maputos og paako pudjukan kuhaon tanan nimong sinina short pantalon brief dagan ka hubo tibuok daghang kagbay malabyan yung mga tawag na buang na matuga kay ngano man kato mapudjukan adto mato mo bilin sa imong sinina kay to mag imong baho. Di lalim ning mangita ta. Di lalim. Pero ingon na Ginoo sa may injong gipangita sa ebanghelyo karon. Padayon og pangita. Kamo dinhi nga mga nangita og minjuan pag-utro na mga biyodo o biyoda dinhi basta makaya pa pangita kay apil na sa atong kinabuhi kamong napay kahigayunan nga makakita og nindot nga trabaho pangita ayaw hunong mao bitaw na sa ebanghelyo karon gasunod-sunod ang duha ka mga tinun-an ni Juan ngadto kang Hesus ngano man nangita sila sa Ginoo. Naingon na ba Ginoo, dali, come and see. Kamong mga magtiayon, nga gubot inyong kinabuhi pa, kay awadyon mo, di mo magkasinabot, puro mo mga high blood, o madali masuko. Pangita mo kay gayunan, nga mga lipay gihapon mo. Kay di sa tanang higayon, nga naa mo kanunay gakauban.
Moabot ba diyang panahon nga di na ta makakita sa atong bana o sa atong asawa nga anuman, di man kita magpabilin nga buhi nining kalibutana. So pangitag higayon nga manindot ang inyong panagtipo sa panahon nga naa pa mo. Kay di sa tanang higayon nga mulungtad ning atong panagtipon. Kay moabot ang panahon nga nay usa kuhaon, nay usa ibilin. Mga agwantaha. Bisan usahay nay uban ani, di na mo ganahan mo dog sa inyong bana kay maon lagi na. Di na mag-ilis. Ang sinina nga uranay nga gipamasaw baboy, maupoy gidog. Bahalag bahong agusos, dugi laman na. Kay nga naman, maunay paagi nga makakita kakahulugan sa inyong kinabuhi. Inyong asawa usahay, di na manudlay. Unya, di na manghilamos. Di na manutbras. Unya, ang duster, gasang kajod na laman. Dugi gihapon na. Kay nga no, og imo ng dugan, makakita pagkakahulugan sa imong kaminyoon. Pangita. Mga ingon na Ginoo, sa inyong ipangita. Karon, kinahanglan, inighuman na to sa misa, umamalandong ta sa Ebanghelyo karon, piskay umangutana ta kada usa, samay atong gipangita. Piskay og ang atong mga gipangita, makadana to ngadto sa Ginoo. Piskay og ang atong gipangita, magdana to ngadto sa mga butang nga langit nun. Piskay og ang atong gipangita, maghatod nato sa kinabuhi nga dayon. Amen. Pasidunggan nato ang Dios sa laing masipang pagpa.